is a Crispy King. Aban sa akong anak og si Jens. Apa sila gipalit nga drink sa gawas. Yan. Ito ako. Hi. Yan na sila. May dala na drinks. Yan si Jens and my daughter. It's it, everyone. Nangaon ta. Kain. Bigyan naman sila brunch dyan eh. Wow. Lahat sa emergency, sa kahulugan. Napod sa Guanzon Street. More na, isa na ang tagin. Ipalit lang ang Nabak na brunch lang. Basta nila franchise. Nag-franchise ba? Gigamit lang pangalan kasi pero gibayaran ang tagiya. Kaya kayo sa i-franchise inyong company. Kahit kada kita na lang isang naman, 14 ko ang hingin. What's that? Mura mag-like lasa. Kurang sauce lang. Okay. Sarap na lang ulit. Long mo? Yeah. Murag. Hindi na bilis ba? Ha? Ang kuha na lang. Dili na. Thank you. Bye-bye.